Hi guys, mazong adlaw na tanan. So karon adlaw na guys, damis likod. Dara pa mis pasyonan kay manguha na pa mig hinog. Das mananghili na re og si Precious og si Nanay. Di na mao hilaw pa na preso ka diha. Kuha na kuno nang buk anang Oscar! Padagat Oscar. Ay, don't mind the background because ay, Ginoo ko, nakita nag mga kabog, Ginoo, nga di dapat pagkita, sus ko, Ginoo. Gila mo, bitaw pud ilig kang kinsana. Precious! Nanas Precious, naabot tas pasyon. Aglansones, di ay nakuha naman dahil na. Grabe labong nanay, mangganas, miss upaw na rin ang hapon ay ha. Kamutihan bitaw mo anang gibergunangat nanay na kay lami nagkamutihang nanay sa muta datos ubos. Nana jitay ma kubkub ini ka unsang buwan na ni makubkub nanay? December lagi. December pohon. Nanay pamaskuhay si nanay. Okay, go. Ilan mo ta na alyan na. Ato ilan na. Daghay patutuom si daghay bawas buros. Ang liliya kay di makitaan. Kasi nga ba hirap pag ganyan nga bago pa rin mabuna. Sige pa rin yung pumungay. Sige pang pamatin-batin. Wala ba mabugot punuan? Kuha na padalos ibabaw to guys. Daghang pasyon na naka na. Problema kung ano rin atang atop na. Ngilad na nahas. Anong manay green? Batan always precious ni mga. Kuha sa ato. Hala na lagi nag-concert na lagi silingan. Copyright is weaving. Simba ko lang. Tiya. Sige ba? Liag taro, karuman, lilian. Ako'y panguha ron, diba? Hurot din na rong bungang mga hinog. Katong katiri lagi dyan, wala ba din madakay? Bawal, di kuno. Ni anang kamutihang nanay, Mau nilaming ganas nga lapuaan, Jud. Upaw ina. Wala pa na. Wala pa na green pa kadug simod Precious! Ala, kainit-init no ni bata. Kainit-init. Tu anahog, katunang, lami tunang, hamloy. O juga nang mahog ba nang? Hoy, baso! Basa gua. Talawan mo na ipod. Katoy manggawiran. Oh di. Precious. Atos ilawom nang kapuwa to nang. Kanang naidapit sa tambis ilawom. Kunot ni nanay dapit. Suutas ilawom nang. Dana agus ilawom ning pujud kato nagkuha kus parang katiri tong mga puwa. Oktober naman ta karon muda ka sa buwan. Ganas pa imo pa ganas. Tara guys, agang nakuha mga yellow gadit kadto kay pag hawid nas dahon nga hug mas ilaw mga hinog daday gadit dia. Lami ini. Danang, did you see what I see? Oh, sabak laman, di na mao. Basta magkuling-kuling gadit ka guys, makita di kag puwa da gamay raman sa naul puwa. Mo ni lami kay tamis. Kulinga agdi dapat kulingon aw sabak laman. Nani dagas ilawom guys na kita mo dana na. Benaas isda oy. Mo ni si Jay mga puwahon na pero kilaw pa ni. Pupuwa ni dapat si Jay. Muradani. Puwa pink aw. Tirag pasyon kakag pasyon tay. Dia oh. Ilaw tayo. Samupay! Saksak ko nung dyan radyo. Saksak ka bune? Isards. Saksak ka rin po tayo nila. Ay, yung hinog lagi. May siya na hinog. Ano ipakang liksi ka rin kay? Papahusang ito siya na. Gisip unog yung buon ko to. Nganta guys. Aslumas tatay dani, asluman galig.
Anang sinigang. Ngami mo tagag asin gamay. Asin balik 1/4. Naa. Mia oy. Sama guys. Saksak na dyan. Imong puwan na. Umot ka, Jo. Tambaw ni ubo. Tambaw pag hotoy. Wat kus oras nga magsundo kong leksi. May dami rin kuan ang customer. Ke balatian. Nunga mig mangga guys kay day buntis na ngala. Bunon ra ni dolor. Ikaw dito lamay mo. Hoy, maigo nang ako be. Cross na. Wow. Ay, mahog. Sa kanal. Ayaw, Bunawi Dam. Apa? Nanagoy silhig nga nasangit. No. Sus, kuliray dagan, bukuha mo na pag mahurot ko sa kananan. Hurot ka to. Kuha rin silhig. Di apa dari Dam. Silhig, kuha rin silhig. Gagmay para Dam, aso nang gagmay Dam. Ano man, lami no gagmay kay Dabong. Gagmay mo ay Dabong. Mamlik te. Sa kuning nga si mong mambi, madung gabi guys. Ay batang Salikse. Magtuna likse. Imong mga classmate likse natin imong eskwelahan likse. Wawa sa nang duwa na ng clay kay di na makatabang. Mag-surbi ko sa isang kuan, mga gamit. Kay laban ka kang Ako anong panlikse. Kay grabe kas. Kasi nga akong classmate na imong eskwelahan likse. Sama sa day kay murag siniipit ka na ni day. Gara kadu kaliksi isa ka paon sa tengag adlaw ra. Ipabsin man nina ron guys kay ubo-ubo isip-on. Santan. Kas kadu papel. Ano man ang leksian? Ma. Ito may mapakita di ka ng makawas. Labot sa ut. Ang lipay ta. Asa imong mga kuan papel nga mga perfect. Kanani og marong maulian na yung ubo-ubo. Marani? Kenapa? Dili ka dani. Wala ka nanundog dani. Perfect mo ka. Nanundog ka wa. Ginoo ko si mga bitag gipalitan ka naging ani na. Perfect ko. Perfect bitaw. Nagisi na po niyo. Mapatag gipalitan ka naging ani kay arong di mga gumot imong mga papel. Very good lagi sila. Nakusi. Very good. Wala ko. Bita na kaya ang isa-asahan. Tanan na. Lawan. Ngayon mo maning, di man aksiyon, spelling booklet, bida ni Ramani. Kasi. Spell family. Family F-A-M-I-L-Y. Spell Aisa. Aisha? A-I-Z-A. Spell Lolita. Lolita? Spell Nanay Lita. Pwede rag Lolita. Pwede rag Lolita. Tinood nga ni Nanay. Lolita man. Lolita, spelling. Spell. L-O. Sige, ano din may lagi mong kabright. L-O.
Lolita. Sa banay. L-O. Labanan dit ang nanay. Labanan dit ang nanay. Isay si nanay pag magtudlo og kuan. Okay, ba? Lolita, L-O-L-I-T. Spell Ariston. Ariston. Mm. A-R-I. Huwag is. Hay, ti. Ariston. Kalawag ko. Spell Burato. Burato. Mm. B-U-R-A-T-O. Spell Dalton. Dalton. Mm. D-A-R-T-O-N. Ha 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 ha. Diyan. Bukurat pa puta be. Ikuan ka na. Dalton. Dalton. Oh, spell Dalton. D-A-A. Isa ka Dalton man. D. Ge, otro. D-A-R-T-O-N. Unsay Ay, Otro. D-A-R-L. Il-Al. D-E-D-A-L-T-O-N. Dalton. Gani. Diyan. Ito man itong mag... Similibog ko. Ala, pilit eh. Isa pa ha. 100. Spell food. Wood. F-O-O-D. Very good. Spell. Pagkari na mali ka dari. Spell kuan. Bibingka. Mali ka dari. Bingka. Na. Kaya agbutang dari photo, suman, bibingka. Arong ka sa bibingka. Bibingka. Ag sa photo ug suman nga spelling, correct ka. Pero sa bibingka, wrong spelling ka be. Otro. Spell bibingka. B-I-B-I-N-G-T-A. Oh, correct man lagi. Wrong man lagi butang dari. Kaya na. Spell children. Children. H. Hi, H. C-H-I-L-D-R-E-N. Spell theory. Theory. D-R-R-Y. Ha? Ow! Oh, funny. Theory. T-E-R-R-Y. Very good. Be, spelling lagi mo nga. Ano? Spell Lixian. Si Ann. L-E-X. Sige na, agad pa na diha. Sige na. L-E-X-I-E-A-N-N-E. Spell Mariano. Mariano. M-A-R-Y-O-N. Kuwang. What's the name? Marian raman na. Marian Rivera. M-A-R-Y-O-N. Uin. Ya. Nga na, Nga nag-spelling Mariano. Wak na na M-A-R-Y ano po dyan? M-O Mariano. Bahog. Bot-bot. Spell bot-bot. Bot-bot. B-O-T. Bahong iti. Bitaw. Very good na lagi ka, eh. Hindi lagi magpakuha mama karong hindi ka matusan, hindi magpabudyag. Marumi. Very good na lagi sliksian. Di hamag ka ban, mga very good lagi mo kuhan, Ang spelling imong kuhan dari, dulaan. Kaya imong spell sa dulaan kay sa maning anong P maning imong dulaan. Padidi, tana man lagi ni.
Rong ka, dapat agi, kuan, dulaanan. Rong, agi mong gitubag. 100. Phil Mercado. Mercado. Yes. Merdo. Ki. Mercado. Pizza. Ki, malagi dari, bi. Lagi, sige. Mercado. Naman ba kay papilit siya? Daghan pa may mga papel dahil, bi. Gabuguwag mo ni mga papel. Ito man. Day, spill mo nga, day. Spill lang yung mga. Mau ka, day. Yan na. Bigay na kayo mag-assignment na ta. Ala, bilik sa'yo. Naman po assignment. Wa? What? Ay, naa. Aman, bi. Ano, bida? Katimar, pero ba yung bag? Big on didling kanong mahalin nga bag. Japanese grade 1 pa si Rixie. 100 ko. Diyan napi katibinano so panagamit, ha? Very good. Ayaw pang mga pang chicken nga mga 100 ayaw pang gumut abi na bitaw envelope. Mga pang gumut kani spelling book kani ba? Aksikan ba dai ni? Di ba dai ni right? Ipas. Di man dapat aksikan. Sige na, babay na nila kayo mag-assignment na ta. Assignment kami guys. Bye. Bye. Good night. Night. Amping mong tanan. Bye. Bye. Ala, bilik sa'yo.